Anya laki din! Agyaman na ka. Adayo dito'y ayan mi ngam ka gumaamlat tati may borsyo. Ha? No impakaamom ko makanyak nga umay ka ita. Nagluto ako maiti pangal daw. Saan na, Ellen? Adamot imat ko asidaan parakin ka. Oh, atoy. Naluto na itan. Anya? Ay na, nagbanglumat na daytoy abulalo borsyo. Kasla daytoy ti bulalo anay dumdo maiti panagangot ko. Parakan ka na ita. Sapay lang ko matamagustom ti panaglutok. Simple lang nga panagluto na ita. Saan ko pa'y laang anaramanan nga magusto akong tibang luna. Kasla mabisinak paikit din na nakaangot. Agyaman ak no kasta. Siyak ti rumbang nga agyaman kan ka, Borsyo. Agyaman na ka talaga, ah. Si kalhang ti lalaki anang isang put kanyak iti si Daeng. Abay, sino ti bisitam itay anak ko? Ah, ay kwa, ni Borsyo dayjay tatang. Borsyo! Iso ka di dayjay. Diag dadadon ken ka anagalas ti apelyedo na. Ha? Anyang aminan tay buwanagan na. Borsyo kinkinod tatang. Ay na! Por Diyos, por Santo, pakanawam! Ay pakawanem! Tapno ibagakin ka ah. Diyak kaya't dayjay nga agbalin ang manugang no bilang lang. Ipakpakaon na akon. Tatang, anya ka di day nga ibagbagayo. Ay, basta! Diyak kaya't dayjay ko naktumay. Apay, no isut agbalin nga asawam. Maayatan ka nga rod iti apelyedo na. Anyan tulangan tinagan mo. Ellen Kinkinod. Kasta? Ay, nagalas sa dinggay. Pakanawang manay. Anya? So ano mabalin? Ibagamgang ko na. Saanan nga umay dito'y balay, ah? Diyak kaya't dayjay nga agbalin amanugang. Kunakbalan. Lalaki din. Anya? Gapula ang iti apelyedo ni Borsyo. Iso ti makagapo no apay asaan akayat ni tatang mo? When friend. Ay, jak amo man iti dayjay nga ama. Nasingpet mat ni Borsyo. Awan makunakken kwa na. Anya? Kuna ni tatang, no kano ni Borsyo ti agbalin nga asawak, agbalin to kano nga Ellen Kinkinod ti apelyedo. Ay na, makakatawa man. Ngam anya ngay nga rod. Apelyedo laang dayta. Nagalas kano adenggen. Anya lakit din. Tinapatag-akit na singpot jay tao. Dayta nga ruti kanayon ko nga ibagaken ni tatang. Awan latamat. Saan na kano akayat nga agbalin amanugang ni Borsyo. Gapu iti Kinkinod nga apelyedo na. Apay kumaasaan mo akayat dayjay a Borsyo, no kayat mo't ni Ellen. Ay, oray kayat na. No kunak ajak kayat. Awan maaramidan na kunak tumat. Anya? Nakalalas tinagan na. Anya kita Borsyo Kinkinod. No istagbaling asawa ta anak ko. Ellen Kinkinod ton tinagan na. Ay, diyak kayat. Anya kalakit din aya. Katnagan laang mo't dayta. Tinapatag kat nasingpot jay tao. Basta, no kunak ajak kayat, jak kayat. Nagpili ka mo'tan iti agbalin amanugang mo manong Hulyo. Sa anak anapilay, ngam tila ang jak kayat, ti apelido na akin Kinod. Oray mabaakan ti anak ko, ngam ti makiasawa iti kastin ko na, salbagi day. Ay na, nagmayat betan day tapurmam si Kalandaw.
Uwan nana, mapanak man dita balay da Ellen. Mapan ko man sa rungkaran. Anya, kayat mo asawan, ar-armom ni Ellen. Uwan nana, ngamjak pa'y maibaga no adanam kan kwa na. Ngamin, saan laeng mo tasyak tagdatdaton kan kwa na? Ha? Malaksid kanyak. At dapat yagnagan kano iti bursyo. Ah, Iso ajak pa'y masigurado nana. Ala, inak pa'y nana. Parang adda ni Ellen di tabalay da. Oh, si kamo gayam, Lando. Ay, uwan tata. Naimbag nga oras yo. Ay kay kastama king ka. Nakaumay ka, Mark. Uwan tata. Umay ko kumasarungkaran ni Ellen no adda. Ha? Ay, ni Ellen? Ata! Kasirsirik na laang ijiban niyo. Agdigos ka no, kay. Ay kasta ka di. Ala, urayak nga ro tata. Mabit lang. Saludsudeng ka man, Landaw. Abay, agdatdaton ka kade, iti anak ko. Ha? Ay, uwan tata. Kasta ka de. Ipapatim barok. Kanya tamam, no sikati kayat niya. Ha? Ay, kwa. Ado, te agdatdaton kinkwana. Ada pa di awanan bain, abursyo kinkinod tinagan na. Isun sa dayjay ti kayat ni Ellen. Ngam, di magkayat. Anya? Nagalas ngamin tinagan na. Di alam magustuhan. Alangan ki di may. Ano isuda man ti agkatuluyan ket Ellen kinkinod taon tinagan ti anak ko. Ay, jak laki di kayat. Ay, tata. Isu nga armam ti anak ko lang daw. Aramidam amin akabailam. Napipiyapay tapili daw. Nubilang lang. Ngamunday siya, bursyaw. Kinkinod anak alalas. Salbag. Kaslatay lalaki kwalaeng ti sapsapulan na. Lalaki din. Lando. Pasensya ka lakuman Jak kayat apasakitan tirik nam. Jak matla kayat amang namnama ka kanyak. Ha? Awan makunakken ka. Gaputawan met na damag ko asan anasayat nga ugalim. Iso na lang taawan riknakken ka. Anya? Saan ko mangagsaksakit tirik nam kanyak mangkita ka langan iti sabali a babae nga armam. Saan asya? Ellen. Adda ka din kayan ayat mo? Iso asaan nakakayat? Kasta ka di? Saan nakasta? Awan pa'y kaayan ayat ko, Lando. Kas itinakunak, awan riknakken ka. Nasaysayatan tay ibagak, ngam tay mangnamnama ka iti awan. Apay analpay ti abaga ni Lando apimanaw, Ellen. Ha? Anyat kayat asawan dayjay. Tatang, awan nga rod tirik na kanilandong. Iso nga indiritsukon kenkwana. Anya, kayat mo asawan? Dayjay abursyo kinkinod ti kaya mo? Iso ana ibagam day takin ni Landong? Anya? Ay napaw. Ellen, ibagbagakon king ka. No ni burso ti makatuluyam, inaldaw ti gubat dito'y balahoy kunak tumat. Tatang! He! Jak kayat ni burso, apara king ka kunak manan. No di mo kayat nilandaw, ti sabali laangan, ti pangibaw ingam iti panagayat mo. Sana dahi di aburso, tajak kayat. Anya? Ay lang, bayas. Sumsunggarak tungkal mapanunot ko na iya burso. Ang lalaki din.
Lakit din aya ti amam, friend. Ay, wen nga ron. Makapasan na ay. Apay ngamin nga iso ti agpili iti lalaki aparakan ka. Dahita nga ron ti parikot ko italuning. Kayat ko ni Borsyo, gaputan na singpet. Kun nagagat, responsable a lalaki. Tay kunada nga rod, no ay ayatam, ilaban mo. Iso ano ay ayatam ni Borsyo, ilaban mo iti amam. One friend, talaga dahita ti aramidag. Nasingpet ni Borsyo, komportable ak tunggal iso ti kadwak. Kun nahidumduma ti ragsak amariknak no adda iti abay ko. Basta, saan ko amay explain? Basta, iso ti kayat ko. Madlagayam. Iso akasaritam ti amam. Ibagam daytakan kwa na bareng maawatan na ka. Naimbag nga orasyo, tata. Heh! Awan tinaimbag nga oras no sika ti makikita. Sika, Borsya. Ha? No ti panagkunam, kat adda namnamam iti anak ka, nagpitot ka. Ala, idiritsyo kon ken ka. Saan ka akayat apara iti anak ko, ha? Maawatam, ha? Tata, Iso pang asim. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot, Borsyo. Saan ka nagsubsubli pa iti ta? ha? Mangkita ka laangin iti sa baling armam. Saan ati anak ko? Angam, tata. Awanan ka doon pa yung ngam. Heh! Eh, Ulit ka. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Saan ka nagparparang kanyak? Agtubtubo at talaga ti sarak no makikita ka! Tatang, apay akas di matantim pagbagayo ka ni Borsyo. Ha? Taapay, saan mo't adakas nagiti imbagbagak keng kwa na? Imbagak lang mo't tagpaisaw. Anya? Ay, unay kayo matan tatang. Saan kumamat akas taa? Ne, apay, anyat kayat mo asawain? Ni Borsyo at talaga ti kayat mo. Ay na, imbaga akong kinkwa na nga awan namnaman na ka. Ken maysa, imbagak pa yan asaan nga agpakpakita ditoy no kayat na pa'y tagbyag itinapaot. Anya lakit din tatang. Kaslamat la animal tinamay anyo ken kuana. Apay, awan aya tirik na namat amasair, gapo itikas dyan ngayong bagbagayo. Nita, isakit na. Ay, basta. Nukunak asaan ko akayat. Saan? Diyak kayat apelido na. Akin kinord. Kenang nang runa adak kayat kinatao na. Anya? Agtubtubo ti sarak. Tunggal makitak ti panagropro na dayjay alalaki. Hey! Anya laki ken! Awanan, friend. Ha? Anyat kat mo asawan? Awanan, saan ko na makontak ni Borsyo? Taapay. Nagsukatan iti number. Kan nag-deactivate mo iti Facebook account. Anya? One friend. Idi na minsan ngamin nga may balay, asarong karan na kuma. Pinagsasawan ni tatang iti agkakasakit sa rita. Iso dayjay, saan ba na nagparparik na kanya? Anya? Ay una yun ti amam. Talagaan na po do ti dara na kinibursyo. Day tangarot ti parikot ko ita. Nakasingsing pat dya tao, ngam naaramid na mo na nagsasawan. Uray ko masaan na akayat. Kat kinasarita na kumamot itinasayaat saan nakasta. Amom matan ti amak. Saan ama kasarita itinasayaat, nang runa no may papan kadagiti lalaking agdatdaton kanya. Nang runa kini Borsyo.
Anya agapo, mapagbabawiyak din naramid ko. Ha? Anya, ay ulay kan Manong Hulyo. No saan mo akayat jay tao para iti anak mo? Kinasaritam kumamot iti nasayaat. Saan akasta? Anya kasarita kiti nasayaat nga ibagbagamay. No nasayaat ti pan nakisaritak, sigurado nga agsubli-subli lat tayo di balay. So pinagsasawa ko na. Anya, Imbaga king kwa na, no kayat na pa iti agbyag iti napaot, saan nga umay iti balay. ha? Oh, kita, kit manon alawas asaan ang nagparparang ti loko. Talagang agburburik ti darak no makititak. Iso asaanak ang nakapagtipay, pinagsasawa ko na. Kahit anya ngay matin ako na ni Ellen iti dayta. Teka, nyapay kumangay. Awan na aramidan na. Lalaki din. Oy, aday bagak Anya dayta. Taga dito'y ayan tayo mutlagayam ti kaayan ayat ni Bursyo ita. Ha? Asino? Kan nakamuam iti dayta. Ni Melissa, jay kabatch tayo ngay. Jay anak ni Nana Piring iji sentro. Anya? Naibagan ni Maria Kanyak, idi na minsan, ang nagkaluganan kami iti tricycle iji ili. Kasta ka di? Kan amom, nakunana pa nga umadanin ti panagkalaysada. Beach wedding ka no. Isu nga ijay Boracay ti venue ti kalaysada. Anya? Talaga gayam abak nang dayjay abursyo kinkinod. Ay, ada bukod na abalay. Ada negosyo na kan ado tilugan na. Pudno dayta, friend. Bak na nga talaga ni Borsyo. Kan kang runaan na. Nasingpet pa'y. Kan responsable ako na. Ay, sayang nga talaga. No saan ko maanapili ti amam, nagswerte ka kumaiti dayjay alalaki. Si ka kumati ikalay sana itan. Ay, sayang! Asino may tinakaamuam iti dayta? Kano iso ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayaw Manong Hulyo. Nagswerte talaga day di Maria. Baknang ti mangikalay sa kunkwana. Anya? Talaga gayam abak nang day di abursyo kinkinaw. Sayang laeng ta saan ani Ellen ti ikalay sana. Ha? Agasaman, ado gayam ti negosyo na. Ado tilugan na. Ada bukod na abalay. Kan ijay pa'y Boracay ti pakaangayan ti kalaysada. Anya? Ay na. Talagang arod nga da mabalin na iti biyag no kasta. Pala sana na ibagbaga ni Ellen kanyak abak nang da di abursyo. Anya? Kano aya ti aldaw ti kalaysada? Day tatijak amaw. Ngamkasla ti kunada kat inton umay abulan. First week kano ti John. Kasta ka day. Alaman nga rin tagawid akong. Inak ibaga ni Ellen ako mustain na ni Borsyo. Barang at dapat tinamna mga agbalo ti panunot na. What? Si kantumag nga minanak ko. Payasan mo nga imbagbaga kanyak abak ng gayam ni Borsyo king kinod. Ha? Tatang? No imbagam ko maidipay ladamo, nga dagayam mabalin na itibiyag. Di saan ko kuma pinagsasawan nga urikin kinod tapilido na. Anya? Anak ko, kumusta ang bangkitay? Awagam, ibagam akasarita nakakanupay ni tatang ko, kunam. Tatang, nabayagan nga wan komunikasyon mi ka ni Borsyo. Manipod idi pinagsasawan niyo. Kan maysa, alangan kit di mat akong di kumusta akan kwa na. Itan nga umadani ti kalaysada ka ni Maria. Yeah. Nakababain matano kasta. No saan ko mga min apasig nga kakadakas timbagbagayo idi kan kwa na. Nalapit a siya kumatikayan ayat na ita. Basol yung matlaang tatang. Gapo lang amin iti apelyedo na. Kasjay tinararamid yo. Pasensya ka kuman anak ko. Saan ko maingami nga amo abak ng gayam? Sana bale, nordan tumanan ti agdaton king ka.
Uray pa'y kinkinod tumanan ta apelyido na. Saan ko nga ungtan anak ko? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Hane, nalutong ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan ah. Hane! Ni, sino ti pukpukawam dita? Ha, Delia? Umunag kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagam iti hanay. Umunag ka kuna nin. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan na babati IQ man niya. Saan ka makauawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinuawam mo ti madmadlaw ko akas na. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, ah? Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaendang agasawa. ah, naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaenta. Imbagpay da kumari dilya ken pari bibo. Talitson ti si Dainda. Nagkunakan ka alit yun. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya. Dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Dainda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano, santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit ah. Ay, mangan kakideng. Di mo to pay kat akisayan da ita ka nang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam, kalkalpas mula ang anangan, timakdarkan. Rumarak ah. Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lamabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigider. Wen, sagay sa taabuong ice cream. Kastamot ng cake. Honey! Nangag mo ka di, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake. Ay agasem dak bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsi da kumari dilya ken pari bibo. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon ah. Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigider. Awan mo ti amok a frigider da. Kaya nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasem dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa, ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Pinilakay na. Ay agasem dat nga. Dana,
Di mo matan is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Amo matan dahi akarubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan nana. Pasaray ka na yun sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na nga'y mat iti kwarta na nga igatang na iti lechon. Ay, adaman na damagak nana. Anya da ita. Nakita yo ka di agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam day ta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigider. Nakapakatawa nga rin niya nana. Lastaw day ta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria. Dita, kantina. Anya ngay deta nakasupot na ilumlumeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpa-load. Loadak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo ang marakrak-rak. At dapat talina alastiko. Awanin day jay. Imbelang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man no among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaong mo. Kita akman nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paloadan di iPhone ko. Puunay kamatan. Tulungak aya. Tauray mula indakot iti lapayag ko. Day tapan lang ibagam iti iPhone. Unay kat day amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta Delia. Una na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 mat si kamag. Naglastog da jay akarubak nana. Kano si katibagbagan nalastog. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti sidaan niyo. Kut, pudno mat alit yun na. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidaan niyo. Aya, Kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. ngamin, inlaok mi jay sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refyaw. Adda na. Kano makirerep kala di tabangi rabalay. Ay, basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langan. Makaungat ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpaload. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya matload a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anya ngay matiganan siyak no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Naginamatan. Bakit? Napan kan sa nagload? 1, apay. Ay, teksaman nga rod ni Busko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrek kakit dita ni awan igatang iti bagas. May salang mo ta textisin mo. Piso lang na yay. Amom no asino ti teteksak. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta kaaruba ta. Ni Maria.
Tapay teksampay laang. Idin to ta mabalin mo matlat ti mapandita balay da. Kasarita mi ti personal May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insultuak man day ta babae. Tilagayam istoryaan na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuha na. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dita. Tapay, iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakalang aluton di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natang manang ti si Dawn. Tumalala ka man ta na nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone ko na aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perdi nga minin dito cellphone mo. Panawin pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukata mo. Ni kumarik Deliama ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalaunay ti panang kontram kong kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo tan ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahil ta? Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka. English. Kastoy laang mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha, kunana. Anya? Ha, laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na rin ta. Kitaam nga min anay. Nay. Awan mo ngagpaiso ti tuloy na. Ha lang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang matinsend na. Kaya't nasawan, katkatawaan na. Una, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apa pagtugawan na, kung makaungutak na raw. Agpanunot ka mo ti-reply mo Ay, panunutan pa lang. Kit na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo Ay, mapan ko din apaon Ay, agulimag ka man. Apay, kaya't mo ti may pabarangay. Ay, wala niya. Panunutan numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kaya't mo, ti malungtot iya pagbaludan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti-reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tin-reply na ijay haha nga in text mo kan kuha na. Basaan ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ay, sos, awan. Awan, di pagpatinggaan na dahito yung apa nagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na Lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kasta unay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kin ni kumarik Amaria. Apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramidan. Anya lakit din. Gayem mo, apaamgid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manin dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahil ito'y kananta. Ay, nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dawn da bakay. Litson manan Ay, laki di Dagtok-tok-tok. Ingkano ka tanjeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudan ti si Daon.
Apay nga ibaunak. Nungay agsinger day ta iti utang man. Makaungutak man. Singir man. Pagsasawak day tangag singsinger. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat. Imbagak lang arugkan kan, apasak pa ilay tangal daw. Sanak nga umay agsingir. Si kaki di mo, maray. Sika? Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, amare. Oh, alam da iti sida inyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anya laki din. Pautangan nakmatan na iti anak kan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak ngagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamaga. Nagabrodan na. Jay katal. Electrician jay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiyon, makabulan lang data. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na ka. No agi pawit, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawit. Pangalawan smek. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ay ang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito ino magtitula misaan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, abay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, kung dahito nagibusam iti arak. Ta isupay anayon dahito ilakok. Ne, kano dapay kargana data? Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sabutilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kung nagito'y landok kan bote nga ilakok. Ioray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samot iti bote kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat taaya ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Una, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Nyamot kayo ti pamigsak ngagtrabaho iti kalsada. Nudwala ang atuyo to si daag. Agreklamo ka pay laang kat isungarod ti adda.
Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay, awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang dita kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, ibaga mabayadam no sumangpot Jeremittans. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam aremittans ni Manong Carlito. Awan tiado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad met gayam. Wan kaano pa iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat ison ti supervisor. Ay nagswerte moten ni Carlito no kasta. Iso nga rod ako nana, nga aging ka saan pa'y amakapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito'y kantinam nana. Ah, bayadan yun tao inton sumangpot Jeremittans na. Wan nana, Ay katanya nga rod ti utangin niya. Ilistaklat nga rodon ah. wan nana. Oy Aldo, anya ti aramidon ni Insyang dito'y balay? Awan ka no nga rod ti sidaenda. Kat, inutang ko lang dito'y lutlutwag nga adobo. Makipangat pa'y laang dito'y? Ah, aywan na niya. Ay na, kurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsad amangan. Kahit, anya nga rod ti ibaga kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawidam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang di lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan kalata umutang dita kantina. Kaya't nakmat aya apautangan jay bakit ditang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam intun sumangpot Jeremittans ni Manong Carlito. Kasanungay nga addaremi. Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amuan na panak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok amin, dagiti lumablabas amapan makitungtong 8. Sa anak ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang Bayadak to inton sumangpot Jeremittans ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, paupawitan na mo't iti remittance. Amin kami nga agkakabsat. Paupawitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man ngagkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itira, pauwitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpot tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumot tan ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok ken karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbaga kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruan na nga rod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito?
Hoy, Aldo. Apay nga imbaon mo na insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Kat makaamon tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makaam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadan na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay nga kakabsat lakay. Sino tidakda kamatay mo? Daaldong ken ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kahit, anya ko matipagbili bami di dayta. Wala taure at da bisyo da. Suportaran lataidan ni Manong da Carlito. Kasimot ang aron ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Nagkunamot ken ka. Kano iti kalman lang nga nakita ka nakakaputi nga agbagbag kat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sabali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang rudan. Kaano pa nga day abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay? Saan nga ron nga isaw niya makitkita? Ay kat sabali kano dakkel kano ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay dublek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsin da ito ba ito Nay, ninsa mo tatas sa turda ito Nay, paypayapayan ang mait. Apay, tatas sa tor. Si kakandidata, Carlito. Nay, anya klase sa lunsod da ito, tata. Kutsak mo ta talaga da ito Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pa lang dito Pilipinas, tata. Kinapudno na, agaplayak pa lang. Kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay asino tinaggapuan na day tadamag, tata. Isikritok pa ila kuma, ta sa anak pa imut anakapan. Isugamin ti damag. Dahil tangamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit iti baryaw. Kumporme ti warwaras dadama. Utang ni Insyang 1,000. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Bakit kung nagtumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga agkwinkwinta iti utang. Akin utang kadagitaya. Agasam. Nay, apaw, adda 1,000, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apay pinautangam dagiti nga agkapsat. Pangalaan da ngay kumati pagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si Pilit Munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tailay. Dinakman angawon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa ilaang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituin, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay sos na may saan da ka nagita agkapsat. Ay sos, malugi ak manon no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan?
awat mga sweldom? Gimata nga klayang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyo ngam ti pagbiagan ti pamilyam. Sos, ingkakit di umutang di ta kantina. Hay, nagadon ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabaina kon. Imbag kumamot, ano pudno nga dahi abroad ni manong mo? Ay, kaano nga tayo nga paiso ti flight na. Umayak man umutang iti. Ay, sana kon ngagpautang kada kaya. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod na na? Saan pa'y mo't anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day ta artak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kung di nakot iramraman, ana na. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Ninsamot Carlito jay magmag na. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay na. Umay ka man pa'y dito, itakayat ka akasarita. Ay, wala na. Kanay kita niya na. Saan ka pa'y matgaya manag-abroad? Ay, agap-aplayak pa ilaeng nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan ka jay listaan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabwis mo dagita tataw. Ay, makangag da kanyak dagita nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Si kaama nung aldong. Ne, apay siya klangay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay manong. Puro katong 8. Nagsadot ka ngagtrabaho. Si kamot aldaw. Maalam pa lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak, iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Sali! Uy, Sali! O, Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ah? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sa pinabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw ay ah. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurong. Ay, dato'y ngamin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Addaan mo ka sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngam nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbamano ay ah. 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbak nang mat asa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Nalang, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom?
Normal lang dayta. Ay, sapay imaduda man nun. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka, aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dahi a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot kanser di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakit kimutong. Saan ka di asigaw doon nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di magmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tiim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw dito lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siya, tinaggapuan na. Ha? Siya, tiim mo na anang ipadamag. Ay na, si kakit di mo't mila. Kayan mo si kakanayon tumuno na ang ipatpadamag. Kat, kasta nga rod, iskop ako nada. May kaiglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila strip. We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan. Ay awan. Ala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo tita, iti jeep ko ni Mila. Kaimbag banta saan na ka nga inuyaw. Huh? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan mo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus, nagpigsa ti anglit na siga. Anya? Nahangot ko. Ay, sapay, sus, pasaray awaten nati pasahe dagiti pasaheros ijay likod ko kat ay na unayak la na ulaw siga. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dahi a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, at dapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumotan ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rita nangisit ang sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobraga mo't naguyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, jakmat kumauyawin Ay ngam, nakauyaw tumot ngamain. Apag-isaw, saan nakanton nga uyawin? At dagayang black secret na dahi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, isuasaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo idi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Nga kanser nila kay Mau. Ay unay mo't dahi nga ipadpadamag ng dahi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga men. Kasapulan ngamin nga agpakutong tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, ngawan seryoso ang sakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na.
Dayjay talaga, Amila. Tila is istoryaan na. Ay, yan lalaki din na Jamila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayjay nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yumat kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamot lano awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yu pa siguro amaw. Ay, ibaga mamuno niya si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Alya! Kasaya! Una yang ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man dahi Amila. Tamo ko, ti sikreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya ko na magatangag a sabon para di tarubam. Sabon? Anya sabon? Jay ko na mga agas di ta kamurum ah. Saanan? Nangina dahi a sabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes mo da kita'y sigod na nagdadakkel a kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga eh. Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak, katas tamot ang tinagbalinan na. Ah. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihina sabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na at ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali ang pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ay, huwag gayan. Nakasarita ni Salay. Kat dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Oo, adda ka di. Nagkutungan nila kayo na. Awan mo ka raw. Isik-sikreto na lang. Saya ata, nadakama mo rin sa sekreto na ya. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya, kaka. kanya kumangay a sikreto. Awan mo tiyam mo. Iba pampagin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw mo. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilain. Unay mo tan, uray mo la pinigsaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipon mo kaka. Hay, si kaman pa'y laang alakay ti nakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang. O lakay, kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Dahi ti rupak ah. Ah. Ayun. Pumimpintas ka mat bakit? Anya ti madmadlaw mo. Ha? Isumadlat ta? Unay ka mo tan. Ah! Aywan. Napimpintas ka ng jam amok si ka. Kwa, anya ti inaramid mo ti tarupan bakit? Talagang akiminis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay kinagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagnisit a sekreto ni Mila niya? Ah, ay, nangisit latarayay. Oh, nagkita tamanon. Wala rod. Kat kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy,
Awan cancer nila kay ko ah. Ti ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awanan na giti ka moro, akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat iba ko na. Uy, pudnong awanan ti ka murong. Ngam, limok magkaman. Dahil timot pamagik, tinadlaw mo mo't itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko, tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun, ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na uyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anyang awan? Awan mo tiyang mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagado ti makangil. Oh, amamot kayang ti agbain. Di mo ka di amo, akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, ayan kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurahin na ah. Saan tata? Ha? Itipanag ko na. At aguran na kanya. Tapay ko magumurang ay. May imbaga siguro. Ani, bakit ko? Diyan ang isit na sikreto na. Ay, dayay. Nene. Kaya nagkatawa kayo nga eh. Ambok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na. Kanya laki din ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Itipada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apa ngay mat? Kasano, inuyaw nak manan, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mat, adyan nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat mabaga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, dahita di maganap na. Amo na itan, tiyar aramidin na lakay. Leksyon day jay, kan ko na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.